Mahumana ang termino sa mga barangay officials karong katapusang adlaw sa Nobyembre. Apan mutuubog sa dili, hangtod karon, duna pa'y mga butanteng wa makaapila sa mga opisyalis sa ilang barangay. Andrea Patenya, Sugin Limi. Kuya, asa ka nga barangay? Sa Barangay Laog. Lahog. Kailangan kin sa inyong barangay captain? Dili po. Wala. Mga konsehal, Wala po. si barangay kapitan ninyo ron si Podro mo? Si Juan Toto Toto. Torrente. Yung mga konsehal, kaila ka? Julas Pasar Unilan. Yung uban? Wala na. Mahuma na lang ang termino sa mga incumbent barangay officials karong Nobyembre 30 apan hangtod karon aduna gihapon mga tao nga wa kaila sa ilang mga opisyales sa barangay. Matod sa political science professor sa UP Cebu, importante gyud unta nga kailata sa atong mga barangay officials aron kahibaw ta kung kinsay angay paninglan og serbisyo, hilabi na nga sila ang labing duol nga leader sa komunidad. Mura man na sila og atong mga igsuo mo lang giingon nga kanang kanang gitawag og body and soul context nga kining mga silingan nato nahitabo gyud nga sila sa tanang tao sa kalibutan sila ang gipili nga atong silingan gituyo gyud na nga kana silang mga tawhana moy ato ang palibot kay duna tay dugo nga makasandurot ana nila. Mao nga mipahimangno ang COMELEC nga kung napakya sa pag-ila-ila sa mga outgoing officials, duna pay higayon nga mo ila-ila sa mga buot magpapili karon. Giingong bisan og napunta ang tanang focus karon sa linog, mugahin unta og oras sa pagtuon og maayo sa kinaiya og plataporma sa mga kandidato ug di unta kini buhaton sa last minute. Mahimong basihanan ang ilang pagsalmot sa relief operations, pagsuta kung sincero bagyod kini o pamulitika lang. Dapat maging mature tayo sa pagpili na dapat yung tao na after the election, wala na sa kanya yung election, binoto mo man siya o hindi. Dapat alam mo na he would be responsible, that he would be taking care of all the constituents regardless of their affiliation. Dugang sa COMELEC ug sa Academe, di unta magpada sa panon inigpili sa mga barangay officials karong Lunes. Kinahanglang tun-an kung kinsa nga mga kandidato ang dunay integridad ug kasing-kasing alang sa tinud-anay nga pagpanerbisyo. At yung dapat may integridad talaga. Kasi marami namang mga kandidato na bumuboto lang for purposes of self-aggrandizement. Maalam, manawag sa mga tao sa komunidad, gitahod sa tanan kay kung siyang musangpit para magdesisyon kung unsa ang kahimtang sa tibuok community, doon na siya kapasidad paghanay unsa ang problema, doon na siya kapasidad pagpasanong sa tao kung unsay pamaagi nga magkatinabangay. Andrea Patenya, News 5. Gipahigayon kaganinang buntag ang public hearing sa proposed ordinance ni Consial Margarita Osmeña ug Alvin Dizon alang sa paghimo og usa ka Cebu City Anti-Discrimination Commission. Kung maaprubahan ang maong komisyon, kini mo'y mangulo sa implementasyon sa Cebu City Anti-Discrimination Ordinance nga naaprubahan niadtong miaging tuig. Ubos sa maong ordinansa, gidili ang pag-discriminate sa usa ka tawo base sa iyang ethnicity, relihiyon, edad, panglawas, gender ug sexual orientation. Ang mulapas dinhi pabayron og multa nga 1,000 ngadto sa 5,000 pesos ug mapriso hangtod sa usa ka buwan. Si Magda Robinson sa grupong Transgender Colors usa sa mihangop sa paghimo sa maong komisyon. Matud niya nga wa matarong ang pag-implementar sa ordinansa. Gani daghan kay siyang nadawat nga taho sa pag-discriminate sa mga transgender sama sa pagdila sa pag-enroll sa tunghaan ug paggamit sa mga comfort room sa mga babae. The community is humbly asking this honorable august body to pass this ordinance creating the Anti-Discrimination Commission as soon as possible so that the LGBTs as well as other vulnerable sectors to feel safe and secure in our city and be protected from discrimination. Let us make our Cebu City Sigurado nang makauli din sa Subo ang 130 ka mga pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion
nga gipada dito sa dakbayan sa Zamboanga apan wa pay klaro kung unsang adlawa. Gipahibaw sa hepe sa Regional Operations and Plans Division sa PRO7 nga dunay pagtugot ang Camp Crame nga pabaliko na ang maong mga pulis sa RPSB aron sila magamit karong eleksyon, kalag-kalag ug pagbukas sa klase sa Nobyembre. Nagtigom kaganiha ang mga kadagkuan sa pulis sa PRO7 din ilang gihisgutan ang mga contingency measures alang sa nagsingabot nga tulo ka mga dagkong hitabo. Depende sa availability sa C-130, but according to the XO of the Directorate for Operations and also the Task Force Commander in Zamboanga, pwede nang i-pull out ang personnel na deployed sa Zamboanga City. ₱183 million pesos nga pundo gikan sa General Fund gi-realign sa City Hall aron gastuhon sa pagpaayo sa mga nangadaot nga mga building ug infrastructure sa dakbayan sa Sugbo. Ang kwarta gikan sa Calamity Fund ug Special Education Fund siya sa syudad sa miaging tuig nga wala magamit. Andrea Patenya, Suginlimi. Gisugdan na sa mga panday sa Cebu City Local School Board ang pag-ayos sa mga nangagubang eskwelahan sa dakbayan tungod sa linog. Sa talaan sa DepEd Region 7, adunay kapin 2,000 ka mga lawak saringan sa tibuok rehiyon nga nangaguba tungod sa linog nga nahitabo ni atong miaging Martes. Kapin 500 niini ang anaa sa mga tunghaan dinhi sa dakbayan sa Subo. Apan nasayran nga di lang ang mga classrooms ang nangaguba, kundi lakip na ang mga nagkalain-laing bahin sa school building sama dinhi sa Hipodromo Elementary School kung diin napuno ang ilang hagdanan niining mga hollow blocks nga nahugno gikan sa panong sa maong building. Ugani kung nagklase pa ni atong adlawa, hinauntang mga simento ang natagak ngadto sa mga tinunan nga nagpanik. Gitiwas na lang sa mga trabahador ang pag-demolish sa nahugno nga panong sa building, apan nagpaabot pa sila og pahimangno kung pailan ba kinig balik og hollow blocks o ilisa na lang og lightweight materials. Matud sa mga panday, di pa mahuman ang pag-ayo sa building inigbalik sa klase karong Nobyembre 4, mao nga giandam na kining makeshift classroom sa gawas gamit ang mga tents ug trapal. Naghinaot sila nga di mag-uwan sunod buwan. Hugot sab nga bantayan ang mga nagubang building inigsugod sa klase kay delikadong maigo ang mga estudyante sa mga debris nga padayong nangatagak. Gibantayan na lang ang mga bata nga dili makasud sa room kay doon mga crack. Basi matagak kanya sila. 12 million pesos worth nga construction materials ang napalit sa school board. Apan gibana-banang moabot pa og di mo menos 30 million pesos ang magasto sa pagpaayo sa tanang nagagubang eskwelahan. Kaganihang buntag, gipahigayon ang 11 council session sa Session Hall human sa nahitabong linog ni adtong miaging semana. Kay numduman nga wa gamita ang Session Hall sa miaging semana kay nahugno ang kisame, suga ug dunay mga nangabuak nga butang. Nahuman na pag-repair ang mga damage ug gideklarar na kining luwas. Sa sesyon kaganiha sa privilege speech ni Konsehal Margot Osmeña nga maoy pangu sa Committee on Budget and Finance, gipahibaw ni ini nga duna pay nahabiling 183 million pesos nga budget ang City Hall sa Calamity Fund ug Special Education Fund nga wa magasto sa syudad ni adtong miaging tuig, mao nga nahibalik kini sa General Fund. Tungod ni ini, misumiti siya og resolusyon nga nag-awhag sa City Treasurer's Office sa pagbalhin sa maong pundo gikan sa General Fund ngadto sa tukmang mga accounts. First, resolved to require the City Treasurer to transfer the balance of the LDRRMF amounting to 85,392,234 pesos and 99 centavos from the General Fund to the Trust Fund proper immediately. Matud pa kung madali ang pagbalhin sa CTO, magamit dayon ang pundo alang sa repairs ug makabot ang tumong ni Mayor Michael Rama nga mahimong earthquake damage-free ang Cebu City karong Disyembre. This can be used for items such as the operation and maintenance of public schools and construction and repair of school buildings, among others. Andrea Patenya, News 5.